ihahandog ng *7-Eleven Israel. Yes guys, we are in 7-Eleven. Agoy! Balik ka na bulo ba ito eh? And welcome to 7-Eleven. 7-Eleven Israel. Okay. Daragin mong pan po rami. Ano yun? Green. Wala, naglipa dyan ako. Ito na sa plate. Narabis po rami isang special nga pan. Yung birsibili pa. 5. Duhaon. Ako'y da. Wah, di ko. Saan ako? Pwede mong tubig nakaliptan. Lagi mong spikelix. Tama na, gardenia or ngare? Masarap ito. Ah, okay. Wala makakatalo pero ayaw yung nili. Ayoko. Na. Nalipasan ako pa dito eh. Wala gatsut. Pagkas ako sudlanan. Asa sudlanan? Sudlanan. Dara. I'm so happiness. Ginoog buntis. Nangumpra. Ayos sa kangita ako tayo. Nangumprag buntis. Kani di ko pwede dani. Kuhaan man di ko kaya man. Mamanag ko eh. Nalipay ang buntis. Kana po, spikelix. Napa ko yung Kana pa? Napa ko kasi lang yan. Kani man ino, ilan man eh. Bata. Pwede dani. White treatment pa ko yun. May picture ako yun. So? Okay. Ikaw, you are not going to buy anything? No? I don't. I'm fully booked. Wala ko lang pa ito. Mara na yung mga pagkaon po rin. Mara na yung mga luto. Mahaw. It's not. Uy, ginoo. Mga green, sino yung mga bata. Mag-green. Uy, there's a voluminous of the music. Ay? Coldness of... Business. What do you want to drink? Oh, pili. I don't like that. What do you like? Pineapple? What do you drink? You want me to read you? Pili. I want... Ayo. May tao. Pangabrira dia. Bao? Lemon lime flavor. Bago nakatikim dito. Try mo lang. Yes, try mo. Mas pinabinusdak yan. Yes, ako ay busda kasi masisira. Ako maghanap ako ng sa akin. Hello. Sa kuningan. Ay, si Flora may bula na palaka. Palaka. Okay, from 7-Eleven, bye. Hop.
ang bato. Nalipad ang marino yun. Sige. Eh kasi may Mountain Dew na kulay puti. Busy pala pag ano dito, pag hapon. Hindi pa rin natapos yung Tagalog challenge natin. Kasama tayo. Ayan. Marami tabok. Makalit ko. Hello, I'm so happy. Kasi may kulay green ka na naman. Kompleto yung araw mo kasi may kulay green. Kumplito ang aking araw at gabi. So, uuwi na kami guys. Yan. Kanino, kung lamig ba? Oo nga, ngayon lang ako makatikim dito. Dew Ice Lemon Lime. 7-Eleven, bye. Yes, bye-bye 7-Eleven, oh bye. Bye-bye. Ay, garobis po Rami. Hindi lang ko dali lagi. Pero pagpuntada, pero pagpuntada kay hindi pwede pagpuntada kay masakit ang kansikan. Oo, sabi naman doktor. Burik! Namin sa daplin sa karsada. Correct. Grog, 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 grog. Kahit mo kari guys para Ang sama na? kumadihit ato sa TikTok. Marami bulan na TikTok shop. Pilita ko product. Kisa man ang product. Product ni si Jazz sa taga Pulo PH. Char, dyan nakahalin na nakadana po Rami. Dapat ako mahalin na ni gatos na kapin. Sana na kay komisyon na na. Sarut. Pero lami ko si Jazz. Lami ko sa lugar ako nagplano mo palit ngayon kasi ipadadan mo kumila. Ay, gipadata na dyan, kalibre na. Oo, mga ginawat. Ako nga, kaunta na. Agaw kay puti, di ang. Ala ko na naging mo virgin na po. Yeah, puti. Tuan na ah. Ay Yan. mo naging hurot. Grabe paspasan. Wa pa. Napa na. So napa may sa nasudnong dalan sa kuan. Sa Ubay. Ah, buod. Buod eh, buod. Buod. Anya, ara namdagan din ila oh, grabe ilang na solar. Pero lami ang Yes, sana all. Solar system. Mga sakyanan nilang purami. Sana all. Ha? But it's okay. Okay. Let's go. Okay. Balihan na mo. Hi guys! Padung namin uli. Di ko makatunong yan na. Oh, padung namin uli karon. Ano di makatunong ka? Agahang vlog maninoy. Ngani ni Pirme ganito kanan sa front. Kanang magkabantay ka sa vlog tinaw gyapon si Zabi sa front kay kasagaran sa front di man ka tinaw pero kanang tinaw ni front. Saan man mo nga matunog ka? Araw tanawa na ganan na lens na. Hi. Lens Raja. Padung namin uli. Mabit pa may munisipyo gamay, nakmay gamay, chika-chika gamay. Sa muli na po, dagang ilog po, pero warang kinter, ito para pa ng ilog. Yes. Manino yung spirit wapo tonight. Hi! Balik kami! We're going home. We're going home To the place where we belong. And I'm for me. Okay guys, kanang libat na misuga. Yes, kung kinsa tong customer request nga atong i-compose. Mag-compose. PM, kanang comment lang mo sa Comment comment down section. Comment section. Comment mo riha. Atong composan of pinawitik. Sus, maninoy papahimo ka. Uwiti ka dyan kompos. Di mo